Mga kauban, kay ba ka nga mamahimo kang makamulta og dili mo menos sa 300 ngadto sa 1,000 pesos kung masakpan kang muhatag sa manglimusay? Kini nalatid sa Cebu City Ordinance No. 1631 o ang Anti-Mendicancy Ordinance apan dili uyon ang pipila ka sugbuanon niini. For me kay dili man siguro sa ang muhatag. So I think dili ko ayon nga tagaan or multahan ang muhatag kay for me magud kay dako mo siya big help especially sa mga tao nga homeless. So yeah, this is for me Para sa ako ako rin sa akong opinion, dili jud ko uyon sir. Kay simpre maluoy gyud tagamay gyud ba. Di man sa tanan malimusay nga di na utan ilang pamagi. Nasige uban nga mo na ilang pinaagi sa ilang pangkabuhian. Simpre sa pobreta maluoy gyud tagamay. Unya ubadak para ta di lisod na kayo. Lisod na kayo ng balaura. Ibis mo tabang tadak po na nun ta. Di ba? Base sa Anti-Mendicancy Ordinance, gidili ang pagpangayo, pagpanglimos o paghatag og limos ngadto sa mga mendicants sa mga pampublikong lugar susama sa kadalanan, plaza, merkado, eskwelahan ug mga commercial areas. Gidefine niya kung unsa ang mendicants. So, for purposes of this ordinance, mendicants hereby refers to any person who has no visible and legal means to support or lawful employment and who neglects to apply himself to some lawful calling and instead uses begging as a means of living. Sumala sa monitoring sa Cebu City Anti-Mendicancy Office kon CCAMO, ang mga badyaw ang kasagarang makita sa mga pampublikong lugar nga nangayo og tabang o limos. Mipadayag si CCAMO Executive Director John Ryan Lumayag nga lisod sulbaron ang maong problema tungod kay giisip sa daghang badyaw nga ang pagpanglimos kabahin na sa ilang panghinabuhian. Apan desidido si Lumayag nga ipatuman ang ordinansa. Ang mga makalapas niini, partikular na ang mga masakpang manglimos, mamahimong mapresos tulod sa napo kaadlaw hangtod sa usa ka buwan. Samtang ang maaktuhan nga muhatag og limos pamultahon gikan sa 300 to 1,000 pesos gikan sa first to third offense. Usa sa gitan-aw sa CCAMO karon ang ipadayon ang kahapsay ug pagbawi sa kadalanan sa syudad. Sa matag adlaw, hugot nilang gipanghipos ang mga makeshift houses, karton ug uban pang mga estruktura nga makita sa palibot ilabi nag-ali sa sidewalk. Ang mga illegal nga nag-star sa mga pampublikong lugar ug madakpang mga mendicants mamahimong i-refer sa pag-abot program sa gobyerno. So ang kaning pag-abot program, apil na dali ang balik probinsya. So for example, mendicants ka or homeless ka nga mendicants nga taga Cebu City ka. Ang ilang buhaton, kung family mo, abangan mo nila og balay good for one year and then isud mo nila og program para after sa 1 year naa na mo income and then kamo na mo bayad sa inyo kuan sa inyong pag-abang sa balay. Kung dili sa taga Cebu City, ibalik kanila kung asa imong place of origin and then sila may mo coordinate dito sa imuhang LGU to LGU and then pasudlon sa kanilang trabaho rito. So mao na ang scope sa pag-abot program. Masaligon si Lumayag nga magmalampuson ning programa nga matud niya aduna nay 7 ka individual ang natabangan og 3 niini na pauli sa Bohol ug Davao. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.